Maayong adlaw mga galang ug mga amigo. Lain na usab nga kahigayunan sa atong pagatun-an niining mga tagnaa. Diin nagahisgot kini sa paglagway sa umaabot nga panghitabo na diin sa Biblia lamang nato makita ug mabati ang mga panghitabo sa umalabot nga diin gitagna na nang daan sa Biblia. Apan sa dili pa ta magpadayon mga higala o mga amigo, sa atong topiko karon mag-ampo una ta ug mga itag giya sa balaang espiritu nga may magahatag kanatog katin-awan sa atong pagatun-an ining mga taknaa. Mag-ampo ta. Labing balaan ug dalaygon namo nga Dios ang nakaastron sa mga langit. Dalaygon ka sa walay katapusan nga may naghatag kanamog kusog, kabaskog ug giya sa among mga desisyon sa pagkinabuhi sa matag adlaw namong pagpaningkamot. Amahan nga balaan, salamat nga ikaw nagahatag kanamog lugway sa kinabuhi, nagahatag og proteksyon sa tibok gabii sa among pagpangatulog. Salamat amahan nga imo kaming gipukaw gikan sa pagkatulog niining matahom nga kabundagon nga diin maayo ug mapiskay ang panglawas. Ang labi na o Dios nining adlaw nimo nga balaan, adlaw ipapahulay nga maong Sabado nga mo'y naghatag kanamo og pagpakiila diha kanimo nga ikaw ang magbubuhat sa langit ug sa yuta. Amahan nga balaan, pasaylo kami sa among masala nga nahimo sa buhat sa pulong sa una-una. Aron takos kami magadawat sa panalangin nga imong ibubo niining adlaw nga ipapahulay. Amahan nga balaan, ako usab magahangyo kanimo uban sa mga makahimo sa pagpaminaw niini nga video o magatan-aw. Panalangin o Dios nga ikaw magahatag og kaalam, makasabot sa mga pulong nga pagahisgutan niining bahin sa pagtuon. Tabangi amahan, ilabi na usab ako nga magadala niini nga topiko, ikaw magagiya sa angay nako nga pagalitukon. Amahan nga balaan, wala kami arang mahimo ang kaalam sa pagsabot naa lamang diha kanimo kay ikaw ang tinubdan sa kaalam o kahibalo niini nga kalibutan ug sa langit. Amahan nga balaan kining tanan o Dios, akong ginasalig uban sa mga katawhan nga makahimo sa pagpaminaw niini nga video ug makatan-aw niini nga programa, ikaw magahatag sa kaalam sa pagsabot. Amahan nga balaan, ikaw lamang among pangayuan sa kaalam nga langit nun nga may magahatag kanamog hingpit nga kaalam sa pagsabot sa imong mga pulong. O Dios, kining tanan Dios among ipangayo, gisalig ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mga higalag, mga igsoon, ang atong topiko niini nga pagatun-an ining mga orasa nining adlaw. Nanapita sa ikatulo ka topiko nga mao ang paghulagway sa umalabot. Sa ikaduha nga kapitulo sa Daniel, ang Dios nagapadayag sa umalabot uban kang hari Nabucodonosor nga maoy tagdumala sa imperyo sa Babylonia pinaagi sa damgo. Ang hari nakakita og usa ka dako nga larawan og ang minanduan sa pagsaysay ni Daniel nagtanyag og dugokan nga pagpamatuod sa pagka minanduan sa kasulatan
Gihulagbay niining maong kapitulo ang dalan sa kasaysayan gikan sa panahon sa mga propeta hangtod sa panahon sa katapusan. Unsa man ang gitanyag sa Dios ngadto sa mga tawo aron sila magiyahan niini nga kalibutan. Labi pa gayud diay nga mahimatud-an ang pulong sa propesiya nga among ginabatunan. Maayo nga inyong himuon ang pagtagad niini maingon sa inyong pagtagad sa usa ka suga nga nagasiga sa dapit nga mangitngit hangtod mobanag-banag ang panahon ug mosubang bituon nga kabugason diha sa inyong mga kasing-kasing. Mao kana ang mensahe, mga amigo, sa 2 Pedro Kapitulo 1, bersikulo 19. Unsa ang ikaduha nga gingharian ang misunod sa Babilonia? Sa Daniel Kapitulo 2, bersikulo 39 nag-ingon diri, og sunod kanimo motindog ang usa ka gingharian nga labing ubos kanimo. Sunod sa Daniel 5, bersikulo 28 nag-ingon, ang imong gingharian gibahin na og gihatag sa mga Medianhon ug sa Persyahanon. Sa Daniel 8, bersikulo 4, nakita ko ang turong karnero nagdagan paingon sa kasadpan ug sa amihanan ug sa habagatan ug sa Daniel Kapitulo 8, bersikulo 20 nag-ingon, ang turong karnero mao ang gingharian sa Media ug sa Persya sa Daniel. Ug ingon man nag-ingon diri, ang paghisgot sa salapi tan-awa sa Daniel 2, bersikulo 32, nagpasabot sa paggamit og salapi sa sistema sa pagbuhis sa gingharian o Medo-Persya. Tan-awa ang Pipan, page 27. Ang gihisgutan diri mga higala kaning giingon nga unsa ang ikaduha nga gingharian ang mosunod sa Babilonia. Mao kini gisgutan sa Daniel. Nagkalain-lain nga kapitulo mga higala ug mga amigo. Naghisgot kini sa mga gingharian nga mulumpag or mobuntog nga maoy mopuli sa maong gingharian sa Babilonia. Nga diin mao na sad ang mopuli sa paghari. Kining Medo-Persya nga gisgutan sa Daniel nga maoy mobuntog sa gingharian sa Babilonia. Unsa ang ikatulo nga gingharian ang misunod sa Medo-Persya? Sa Daniel 2:39 nag-ingon, og lain nga ikatulong gingharian nga tumbaga nga magabuot sa tibuok nga yuta. Sa Daniel 8, bersikulo 8 nag-ingon, unya ang kanding hilabihang nakapasigarbo sa iyang kaugalingon. Ug sa Daniel 8, bersikulo 21 nag-ingon usab,
ug ang laking kanding mao ang hari sa Gresya. Ang ikatulo nga gingharian nga misunod sa Medo-Persia mao ang Gresya. Human kini gipukan ni Alexander the Great, espesyal ang tumbaga sa mga Griego. Kini sa kasaysayan ilang gigamit sa negosyo ug sa panggubatan. Ang mga Griego nagamit og tumbaga sa ilang mga armas, helmet, taming ug uban pang mga kagamitan sa panggubatan. Ang mga tumbaga nagasidlak sa ilang mga taming, nagasidlak sa tumbaga ang ilang mga espada. Unsa man ang ikatulong aw ikaupat nga gingharian human ang Gresya. Sa Daniel 2:40 nag-ingon, og ang ikaupat ka gingharian mulig-on sama sa puthaw, sanglit ang puthaw magadugmok ug makadaog sa tanang mga butang ug sama sa puthaw nga magapigsat niining tanan. Kini nga gingharian magabungkag ug magadugmok. Ug ang mga larawan sa bulawan o salapi o tumbaga nga tingali unya makarepresentar sa mga nasod ug sa ilang mga hari. Malampuson nga gilumpag sa puthaw nga monarkiya sa Roma. Unsa ang unsa ang isulti kanato sa puthaw ug yutang kolonon nga mga tiil mahitungod sa kung unsa ang mahitabo sa puthaw nga gingharian sa Roma. Nag-ingon ang Daniel Kapitulo 2 bersikulo 41 ngadto sa 43. Og sanglit imong nakita ang mga tiil ug ang mga tudlo sa tiil nga may bahin sa yutang nga yutang kolonon sa magkukulon ug may bahin nga puthaw. Kini mahimo nga gingharian nga hilabihan hina hinahi binahina unsa ni nga pagkasulti ni binahin-bahin apan anaa ni ana ang kalig-on sa puthaw. Sanglit sa imong nakita ang puthaw gisakot sa yanang sa yuta nga kolonon. Og ingon nga ang usa ka bahin sa mga tudlo sa tiil puthaw man ug ang usa ka bahin maoy yutang kolonon. Mao ang gingharian malig-on. Ang usa ka bahin sa gabok ug ang gabok ang bahin o laing bahin. Og sanglit imong nakita nga ang puthaw gisaktan sa yanang sa yutang kolonon. Sila mosagol sa ilang kaugalingon uban sa kaliwatan sa katawhan. Apan sila dili magakatapot sa usa ug usa sama sa puthaw nga dili mosagol sa yutang kolonon. Atong nadungog mga amigo, ang bahin sa ato lang ipasabot gamay kaninyo mga higala nga kining libro sa Daniel kanang tulog karon kini nga mga bahin sa libro sa Biblia. Tungod kay nagahisgot kini og mga panghitabo
sa umalabot sa panahon ni Daniel kini siya usa pa lang kini ka tagna hangtod sa taas nga panahon bisan pa karon mga higala nagakatuman kini tungod kay kining kining gihisgutan diri nga adunay yutang kolonon, adunay puthaw, naay tumbaga, naay unsa pa 'tong naay bronse. Nagahisgot man ni siya sa gingharian. Apan kini siya mga higala, adunay gipasabot niini sa atong mga kapanahonan gikan sa panahon ni Daniel. Yun iyang gipakita nga unsa ang mga panghitabo nga moabot sa kalibutan hangtod sa atong kapanahonan karon. Ang mga hari naghisgot og mga panahon nga mao na mohari sila unya ang mga kining kaabunda sa bulawan, kaabunda sa ah, bronse, hangtod nahimong puthaw, nahimong yutang kolonon, nagkaubos ang balyo sa atong ibutang nato sa atong mga ah, kalidad o kadaghanon sa atong mga salapi o sa atong kwarta karon nga diin nagkaubos ang balyo niini tungod kay nagkamahal. Nagkamahal ang iyang kanang balyo sa bulawan pero ang ibutang nato nga tungod sa kamahal sa palaliton gamay na lang tag mapalit inana mura bitaw daghan kag kwarta pero gamay ra imong mapalit ingon ana ang buti pasabot nga nagkaubos ang balyo niini nga diin ang gisgutan diri sa Daniel mga higala nagahisgot siya og kanang gingharian mga pagkaubos sa mga bahin sa ah, kanang ingon tag balyo sa paggahom tungod kay gikan sa bulawan niabot na gyud sa bahin sa yutang kolonon ug ah, nagsagol ang kining bahin sa puthaw ug yutang kolonon nga diin nagpasabot kini sa panaghiusa diha sa gingharian. Kining yutang kolonon ug ang puthaw mga higala nagahisgot kani og kanang naa bitaw sa atong panahon karon naay presidente, mga leader sa relihiyon nga gusto og panaghiusa. Mao sad ni ang gihimo sa Daniel nga gustong hiusahon pag-ayo ang katawhan apan tungod kay lagi lahi man o ato nang nabasa nga gi-explain nga dili gayud lig-on ang pagkatapot sa yutang kolonon ug sa kining puthaw kay lahi man sila og klase. Ang puthaw gahi na siya nga bahin samtang ang yutang kolonon pwede na siya madugmok. Humok na siya dugmokon o kabantay ba mo mga amigo ug mga higala sa unang panahon kung kaabot mo atong kolon bisan karon naa man gyapon na sa atong panahon karon kay naa man gyapon maghimoan ng kolon karon kanang himuon ganing flower base ng uban. Ang uban himuong alkansya mao na siya ang gitawag og kuan yutang kolono na siya. Mao na siya bahin sa gitawag og kolonon nga yuta nga pwede siya madugmok ug labi na mabundak apan ang bahin sa puthaw gahi gina siya igo ra na siya kung naman say bahin nga ma-deform kuan ra na siya makumi
mabaog inana ang kagahi sa putaw mga higala. Padayon ta, unsa nga panghitabo ang mahitabo sa katapusang mga adlaw? Sa Daniel 2:44 nag-ingon, ug sa mga adlaw nianang mga haria ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag, ni ang gahom niana mahibilin sa lain nga tawo o katawhan. Apan kini magadugmok ug magaut-ot niining tanang mga gingharian ug kini mulungtad sa walay katapusan. Kani mga higalag amigo, naghisgot man tag gingharian kaganina. Gingharian sa nagkalain-laing gingharian nga mopuli tungod sa ilang pagkakusganon, pagagamhanan sa ilang nasod. Magpuli-puli na sila kay kinsa katong kusog mao toy mopuli sa paghari sa maong gingharian. Apan gisgutan diri sa Daniel 2:44, naghisgot ang Dios nga magatukod sa iyang gingharian nga wala na gay makabuntog niini. Wala nay makapildi niini nga gingharian ug wala nay makasunod niini nga gingharian nga mao'y maghari kun dili ang Dios ra gyud. Niya nang panahon na sa paghimo. Padayon ta, kanus-a ang Dios magatukod niini nga gingharian? Inig-anhi sa anak sa tawo nangyong diri. Aton ni mabasa mga higala ug mga amigo. Diri sa Mateo 25 bersikulo 31 ngadto 34 nag-ingon diri. Inig-anhi sa anak sa tawo ingon nga hari uban sa tanang mga anghel molingkod siya sa iyang harianong trono ug ang tanang tawo sa kalibutan tigomon sa iyang atubangan. Unya bahinon niya sila sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga katawhan o moingon sa mga tawo sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan og dawata ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Atong nakita nga nabasa mga higala nga sa pangutana nga kanusa magtukod ang Dios niini gingharian niana unya kung ikaw higala nga nakapaminaw niini nga mga pagsaysay niining akong pagbasa mga amigo, atong masabot nga ang Dios magatukod sa iyang gingharian kung tigbasa lang din mo sa Biblia mga amigo, kana nga panahon human sa pagsilot niya sa tibuok kalibutan tungod kay kung tigbasa ta sa Biblia suito gyud ta nga ang Dios mobalik. Kana nga pagbalik dili na sa pareha sa iyang himo sa una nga magpakamatay sa kalbaryo sa cross aron sa pagluwas sa tao. Niya nang higayuna pagbalik niya kuhaon niya ang iyang mga pinili kadtong nagkinabuhi uyon sa iyang kabubuton kadtong nagkinabuhi nga nagapaabot sa Dios nga nagapugong sa iyang kagalingon aron sa likay sa pagbuhat og daotan kadtong mga katawhan nga nagapaabot sa Dios
nga bisan gidaog-daog mohangad lang sila sa langit og magapangayog tabang sa Dios ug dili gayud mosukol. Kana nga mga kinaiya, mga higala ug amigo, mao kanay luwasonon sa Dios sa iya unya nga pagbalik. Nianang higayuna mga amigo, kanang pagbalik niya, igo na lang siya magkuha sa iyang mga pinili. Mamatay man sa iyang pagbalik, mamatay man o buhi, kuhaon. Kuhaon niya, dalon niya sa puwangon sa mga panganod ug dalon sa langit anang mga panahon na mga amigo. Na diri ang plastada o mga bahin sa gisgutan. Ang ato ding topiko karon mga amigo naghisgot kini sa ah, damgo ni Nabucodonosor nga mao ang iyang damgo mao kadtong larawan. Giulagway diri mga amigo nga atong balikon nga ang ulo niadto bulawan. Ug ang bulawan nagpasabot kini sa paghari sa Babilonia niadtong 626. Nagsugod sa 626 ngadto sa ah, 539 BC. Dayon ang paghari abang pagsunod dayon sa sunod nga gingharian nga mao ang salapi, bukton nga salapi. Mao ang Medo Persia nga kini nihari ni siya gikan sa 539 BC ngadto sa 331 BC. Ug ang nisunod ay niya nga paghari mga higalag may igsuon nag mao kining tiyan bahin kini sa larawan. Imagino nato mga higala naatay larawan nga atong imaginon nga ang iyang ulo bulawan dayon ang iyang dughan ug bukton mao ang salapi. Dayon ang iyang tiyan nga mao kini iyang ikatulo nga nipuli sa paghari nga gikan sa larawan mga amigo tiyan og mga paa nga tumbaga ug nagrepresentar kini siya sa Greece o Gresya nga nihari ni siya pagsugod niadtong 331 ngadto sa 168 BC. Og dire din sa ikaapat nga nipuli niini nga gingharian mao ang bahin sa mga BTS nga mao ang puthaw ug kini girepresentahan sa Roma. Nagsugod niadtong 168 BC ngadto sa 476 ED na. Og ang misunod din ani mga tiil nga sinakot sa puthaw ug sayutang kolonon. Nagkabahin-bahin nga Europa. Ikaduha nga mao kini ang nagsugod niadtong paghari niya niadtong ED 476 mao ni ikaduha nga pag-abot niya. Ug mao kini mga amigo nining bahina
sa bahin sa mga tiil nga sinakot og putaw og bula og yutang kolonon niining panahona karon naa na kita niini og kini nga panahon sa mga tiil nga sinakot sa putaw og yutang kolonon niya na kini kita niining panahona mga amigo nga diin kasagol ang yutang kolonon ug ang putaw nga naa kita nabilong mga amigo ug mga higala sa yutang kolonon karon. Padayon mga amigo, kaduha-duhaan ba ang mga katumanan niining maong propesya? Sa Daniel 2:45 nag-ingon, ang dako ang dako nga Dios nagpahibalo sa hari sa mga butang mahitabo sa kaulahian ug ang damgo matuod ug ang kahulugan niana dili kaduha-duhaan. Klaro mga amigo nga ang gipadayag sa Dios ngadto kang Nabucodonosor kini dili kaduha-duhaan tungod kay kung mobasa ka sa kasaysayan o mga word history mga amigo imo nang mabasa ang kining atong gisgutan nga mga paghari gikan sa Babylonia ngadto o sa atong panahon karon sa kining paghari sa Roma. Kabalo na man gid ta karon nga bisan karon impluwensyado kayo ni sila, no? May mga rally-rally unsa nga mga kagubot sa tibuok kalibutan moapil gani ni sila. Mo ni nata sila sa ilahang panahon karon dinhi sa yutang kolonon nga mao ang nag dominar niini mao ang Roma. Ang atong topiko karon mga higala mga amigo nagahisgot kini sa mga panghitabo gikan gipakita ngadto ka Daniel og gihan-ay kini gikan sa iyang panahon hangtod karon og nakita nato kung giunsa gayud ang pagkatuman niini mapamatud-an o imo ning klaro mga amigo kung tigbasa ka. Pero mga amigo kung nagkinahanglan ka og dugang kahibalo bahin sa balaan nga kasulatan akong hatag kanimo nga giya kung gusto ka og dugang pang Bible study bahin sa balaang kasulatan aron makabalo kag dugang kung gusto gid kang makabalo og dugang pangita ang pinakaduol sa inyong lugar nga Seventh-day Adventist makatabang sila ninyo alang sa dugang nga pagtuon. Mao ra kini ang atong diri ra taman ang atong video mga amigo. Og daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw.